yes, ikaw diha nga nagtan-aw, nakadungog manggug ko, nga kana daw imong pagpangalagad sa Ginoo, grabe daw kalig-on. Wow! Nya kana imong dughan, kanunay puno sa gugma sa labawng makagagahom. Jesus, my joy. For that, I salute you igsoon. Pero abi nimo igsoon, bisan unsa ra ba nato kalig-on, kung mga tawo nga duol sa dughan, itugot sa Ginoo, nga kita tandugon og sulayon. Atong dughan masakitan kaayo gihapon. Usahay gani, maglisod ta nga sila pasayloon. Apan tungod lang sa grasya sa Ginoo, ato silang pasayloon. Pero mao lagi na igsoon, ang atong pagsalig nila kagahapon, lisod na kaayo balikon. Pero at least ato silang pasayloon.